Hello, hello, hello mga kamags. Good morning, good morning. Naana dayta sa atong natad sayo sa kabuntagon na nilhig. Ug kay sayo man pud nakamata ang atong Troy. Hala, bit-bit kay di man siya magpabutang mga kamags. So bit-bit nato mga kamags sa atong pagpanilhig. So reminder lang nato sa atong mga kabatan-unan diha nga mga kamags no nga ang kaminyoon gyud dili gyud lalim mga kamags labi na og dili pa tayo sakto sa edad o dili pa ta financially stable mga kamags no. Pareha na mo karon mga kamags dili pa gyud mi financially stable sa akong pares kay pareha mi way mga trabaho ug naay negosyo pero gamay ra pud mga kamags. So mao ni mga kamags no kay wala man tay kasweldo sa atong ikatabang nato sa balay nga unta magaan ra atong mga trabaho ato gid tanan mga kamags. So kay dili man siya magpabutang bisan sa pagpamisbis mga kamags uban gihapon siya ug ganahan gid pud siya mag-uban-uban mga kamags kay ug gi-action ako og butang mo hilak man. So uban na lang gid mga kamags no choice ingani na gid atong kinabuhi basta mama na ta mga kamags. Bisan sa pagpanilhig na ara mga kamags hala bit-bit lang gihapon ug di pud siya mahilak mga kamags bahalang nagkalisod-lisod na ug ako siyang gipainom sa iyahang Milo kay ganahan man siya Milo di man siya minom og gatas mga kamags ug ayaha pa siya na okay mga kamags no ug katawa na siya karon mga kamags ganahan gid siya kaayo og Milo. So kamo diha nga nag-eskwela mga kamags nga mga batan-on padayon gid mo sa inyong pag-eskwela aron nga puhon-puhon nga maminyo mo na amoy sakto nga income nga pwede ninyo ikakuha og katabang sa panimalay aron dili mo maglisod og ayo sama namo karon mga kamags. Mao kamo mga kamags paningkamot gid mo sa inyong pag-eskwela nga mahuman mo aron makakita mo og maayong trabaho o di bakha negosyo mga kamags aron nga dili mo maglisod sama namo. Ug kana lang daghan kaayong salamat.